Wala mo kabantay mga sir o mga ma'am nga sagad sa mga defensor katoliko always gyud tang magputlo sa mga dokumento, particularly sa dokumento nga ginapagawa sa gobyerno kining maong registration papers kung makigatubang tag mga sulpot nga narehistro diri sa Pilipinas. Kana nga mga punto kana nga mga butang, mga sir o mga ma'am, importante na alang kanato sa hinungdan nga diha magud sa rehistro, diha nabutang ang pangalan sa pundok, anus gi panganlan kanang punduka, unsay registration number, kinsa ang magtutukod, anus gitukod, ug syempre ang tawag ining time of existence ni anang maong gitawag og pundok. And syempre kay religious matters man siya. So syempre ato ang gining i-connect dito sa nakasulat sa balaang kasulatan. Kay ang Biblia magud mismo mga sir ug mga ma'am, klaro magud kaayo na kanang giingon ni Ginoong Jesucristo nga et forte inferi non prevalebant adversus iyang. Bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog niini. So buti pasabot gisultin niya sa iyang panahon sa tuig 33. So buti pasabot si bisan kinsa nga mag-angkon ni anang maong butanga sa gisulti sa tuang Ginoong Jesucristo niya naa sa presenting kapanahunan. So dapat mag-present siyang ebidensya nga may koneksyon siya kadto nagbasa sa balang kasulatan, nagbasa ni anang maong pulunga, may koneksyon dito sa gipamulong sa atong Ginoong Jesucristo nga akong iglesia nga bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makatukod, makabuntog rather. So karon ang mahitabo para pagbungkag sa ilahang argumento mo nang mugamit ta og mga public documents o kini mga dokumento nga gipagawa sa gobyerno para at least makita og mailahan nato nga kini ato ang gipang istorya tinuod kini kay gobyerno na gud, dokumento publiko na gud ang ato ang gibasihan. Og syempre di pwede nga mag-provide ang gobyerno og peke nga dokumento. Kaya kung mag-provide siya peke nga dokumento, falsification of public documents kana. So karon, so isip pagparehistro sa ilang pundok sa ato ang gobyerno. Kay syempre si bisan kinsang pundok nga marehistro ilalom sa panahon nga nag-exist na ang maong balaod. So buti pasabot kanang maong mga pundok ka na jurisdiction ang balaod nila. So kung na jurisdiction, buti pasabot, under sila o subject sila sa balaod sa Pilipinas. So karon for example, kining mga pundok na natukod diri sa Pilipinas, Iglesia ni Manalo, Iglesia ni Soriano, Iglesia ni Kibuloy. So buti pasabot, natukod man sila nga naa na ang gobyernong Pilipino, so buti pasabot, subject sila sa gobyernong Pilipino o sa balaod Filipino. So sa balaod sa Pilipinas, pag magparehistro kag pundok, number one, syempre, isultigid nimo ang pangalan sa pundok na imong giparehistro. So diha pa lang daan, makit-an og may bawaan nato nga kung maingon sila nga mao ni ang ngalan sa kong pundok, nga magbase sila sa balaang kasulatan, buti pasabot, ilahang gihimo ang ilahang kaugalingong bakakon. Sa hinungdan nga dili man pwede ma-connect nimo ang butang nga gisulat na kaniadto sa karon nga pagkaman imong i-connect sa karon nga panahon, dili pwede na. So kana nagdesisyon nga mao ni ngalan sa iglesia o sektang gitukod, ilahan ng kinaugalingon way labot ang balaang kasulatan dinha. Number 2, kana mga founders, mga incorporators, kung incorporators man god, mo na sila ang mga responsible nga mga tao nga mo'y origin ni anang maong pundok. Mo'y establisher ni anang maong pundok. No, na din ha ang president or chairman, pagkahuman ang board of directors. So kanang mga tawana, sila ang responsableng hinungdan nga nag-exist nga nung milungtad ka ng maong punduka. Kung wala sila, wala nang maong punduka. So kumingon sila nga kami ng iglesia ng gitukod ni Kristo, so sa pagiya nga imong makunik imong kagalingon sa panahon Kristo, nga sa panahon Kristo wala pa man ka. So di gid pwede mahitabo nga moingon sila nga kami ang gitukod ni Ginoong Jesucristo nga iglesia. The third one, kanang lugar sa pagkatukod. Ang balaang kasulatan nagsulti nga ang iglesia ng gitukod ni Kristo dito sa Jerusalem. Unya diya sa rehistro makit-an man nato ang address sa ilang corporation o sa ilang company nga ilang giparehistro isip sekta nga ilang gipasakupan. So diha sa maong rehistro gibutang ang address. For example, kining kay Soriano o San Vicente Apalit, Pampanga. Buti pasabot dili na makonek sa Biblia kay Biblia Jerusaleman. Nya ang Pilipinas di man na Jerusalem. Ang Punta Santa Ana Manila dili man na Jerusalem. Kanang San Vicente Apalit, Pampanga dili man na Jerusalem.
So buti pasabot diha palang daan, again, dili ma-connect na, dili na mahitabo nga may connection sa balaang kasulatan ang ilahang gipang claim. Wala kong gingon permanente, bisan pagkapila or kamilyon sila mag-angkon sa nakasulat sa balaang kasulatan, magpabilin ang kamatuoran kanang ilang pundok, dili na iya sa Ginoo. Nanuman kay di mamakag ang dokumento publiko. Oh, sa Amerika, okay ning kang Ellen G. White, Charles Taze Russell, giparehistro man kana gihapon. So buti pasabot ni mga responsibleng founders kana. Wala kung mutuot na gihapon nila ang kabalot nga kanang mga founders nila, mga Amerikano, mga Filipino, ano na tay diferensya? Ug mauhon kung tuuhan gihapon nato sila. So kung ang pundok gitukod lag tao, expect yun nato ang ilang pagtulunan iya gid sa tao, dili gid iya sa Dios. Di ba? Kung tao ang nagtukod, ang pagtulunan na ikang gihapon sa tao. Kung Diyos ang nagtukod, ang pagtulunan ana ikan sa Diyos. Regardless kung kapila na sila makutlog teksto sa Biblia, kapila na sabot-sabotan ng balang kasulatan, again, magpabilin ang basic truth na kanang maong mga punduka, dili iyan ni Kristo. Muna, katang mga Katoliko, katang mga defensor Katoliko, pag makikatubang tanlay, importante nato ng mga dokumentuha. Nga naman, tungkol kay diha makita ang history, ang name, kinsa ang founder, anus ang nag-exist, kining maong punduka. Aron, mahataga na itong pahimugat, awa sila koneksyon sa balaang kasulatan. Mana, for info lang ni mga sir, mga ma'am ha, para lang din sa inyong kasayuran. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.